Bible sa James chapter 1 verse 12. One. James, Santiago. James chapter 1 verse 12. Malako. One verse lang atong Verse. tunan. Chapter 1, verse 12. So kung basahon na, ya tanaw sundan yung basa. Kung basahon ningon siya. Blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. Bisaya ako no dong. Ako Bisaya niya. Bulahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay kay human siya makaantos sa pagsulay. Iyang madawat ang pagpurong-purong nga kinabuhi ang gisaad sa Dios kanila nga nagahigugma kanila. So bulahan daw kuno ang tao nga perseveres. Unsa ganang perseveres? Sa sabot na yung perseveres, sa Bisaya na yung ibasa. Bulahan ang tao nga Moantos. muantos. So karon pa panahon nagrabe kay itong pagantos, di ba? Dili lang siguro kay kita tanang tao sa kalibutan nag-antos tungod sa atong giatubang nga problema bahin sa pandemic coronavirus. Sambutan na gyud karon bag-o lang gi-release sa Philippine Information Agency sa gobyerno, ako nabasahan, nag-i-extend Duterte ang state of calamity. So ang atong state of calamity ni expire atong September 15. Mao to last. So kada atong March, gasugod 6 months na siya na sa balaod maka-declare sa state of emergency. Karon ni pirma na siya bag-o. Bag-o nga kuan release niya about sa state calamity. Naibawa mo until when? Yang di December. ano siya mo guess? Ha? 2021. 2021? Yung mo okay, Sa? until kanos agi extend ni Duterte ang state of calamity. 2021. Ha? Unsa mga man? And 4 months. February. Or 1 month. January. September. So grabe kayo, ako nabasahan kay gi-extend ni Duterte 1 year from September. So ang may tabo mo expire ang state of calamity, we don't know until when na sana siya basig mura magaduwa ra po ni sila karong panahon na iyang gi-extend until September 12, 2021. So it means nga kung unsa rin naanda na turong ibuhat mao lagi siguro na wala pa improvement gamay ra kayo. So mao na ang atong paglaom nga makalabang og balik sa trabahoan murag napapas na siguro. Kay labi na karon nga duwa man gay lagi tugot nga makalabang tanga to. Usa na lang siguro yung kaso na pabilin dito sa akong gitrabahoan dapit. One case na lang sila kay 39 man na. 39 ka kaso total active katong kaso nila sa COVID. Nya 36 ang naayo duha namatay bining napay usa na bilin. No? Nya wa sila motugot nga mo labang ang taga Cebu adto dito silang lugar na marabaho. So mag-unsa na lang. Mao ni kabalakan sa tanan karon nga i-forecast mo ito nga ang uban nga mga food chain o uban nga mga pagkaunan manira. Na ako ni mga 300 ka kompanya na manira for next 2 months. Mao ilang gingon. Yang uban katong mga dagkong kompanya ni stop production sila. So kung may tabo, inanagay yung may tabo, daghan ang tao mo nagtrabaho na sa. Nya ako 6 months na diri. So grabe kayo atong pag-antos nagisagubang gitubang. Wala say makaana ko ba nga dungog ba ka sa Ginoo ang ato mga prayers pagampo. Kaya until now dili naman kay ato ang atong pagampo dili ra mang limited sa tuwa, di ba? Atong pugyampo ang uban nga mga ayo na untang naisakit kung mawagtang na unta ang coronavirus sa tibuok kalibutan para wala na tay problema. Although sa kapila pa nato makabasag article yan mingon sila nga scam ang coronavirus, dili reality, fabricated, kanang hinimo lang kuno sa kanini ang kuan kaning si tawag ani kanang murag pakuan lang para personal interest sa usa ka nasod pero we don't know kay ang gobyerno may magbuot. So grabe kayo ang pag-antos. So tabangi lang ampo, mag-ampo lang kita ni kay murag lisod kayo ang kahimtang. Kay imagine nimo karon 6 months na kung way trabaho. Ya ang atong supply sa kwarta wala na tay kwarta halos. So murag kaingon gyud ko nga ningon man sa bulahan ang tao
nga sa tingin nga Amantos. muantos under trial. Magantos diya sa pagsuway. Trial, testing na ko. Lain sa testing. O sa may kalayan sa test o trial na. Yes. Sa may kalayan na doon. Test. Kung may kag trial, saan na siya? Try ano ni mo? Sa may pasabot na. Sa Bisaya, ang sa may yun na sabta na may kag trial. Ang sa na sa Bisaya, may kag trial. Kung kira ka Dili, kanang imong kuha na itan o sa pan. Kanang imong sabta, trial. Ang sa na siya? Hindi usap. Usab, ikaw kit. Itistingan. Testingan, imo na. Sa man. Trial. Suwayan. Pagsuway. So, mga nagingon niya nga, bulahan ko ng tao nga nag-antos, ubos sa pagsuway. Tungod kay makabarog siya sa test ko, no? Gisuwayan ka, sa pagsuway nga gihata sa Ginoo, iya pong itestingan kung hantod ka lang sa aka. Di ba ka mo atras sa pagampo sa Ginoo kay nakita ni mong wa dunggay mong mga pagampo? Ako nagunahon na sa kunginahan na ba? Usahay kita fitful na sa Ginoo pero namugawa sa itong pagkatawhanon ba kay sa sitwasyon na to nga murag lisod, no? Murag gipuga ta to the limit. Kaya ba mo sa gipuga? Ha? Gipuga ka na bitang magpango diha og kanang tuno sa lobby diha pugon na ninyo, no? Ang sapal para magawas ang sana ang gata oh ang tuno mas Bisaya na. So pag puga na para magawas balik ana bitaw murag gipuga ta sa sitwasyon niya murag ta gidangdang sa kayo. Iba mo sa gidangdang sa kayo? Suba. Sunog. Oh, giana mo sa kayo, wala pa mo sugba, pero kanang gipaduol mo sa kayo nga mainitan gyud mo nga enough time siya nga ma-melt unsay mga ma-melt diri nato. Mo tag gold ba nga gi-purify sa Ginoo nga matangtangan sa iyang mga namilit nga metal para mahimo kang pure gold. Mo sa nagitan-aw sa ginako. Panahon na ba nga mokwita sa atong pagsalig sa Ginoo? Kung mokwita asa mo sa tapaingon, di ba? Wa tay kapaingnan, wa tay laing kasandigan nga mao inihatag nato og promises ang Ginoo lang. Di ta kalaom og tao. Kalaom og tao? Ano mo tabang ninyo? Makalaom mo og gobyerno? Ang gobyerno nag-trial and error sa ganung sitwasyon na ya. Di ko kaingon na say good gibuhat ang gobyerno daghan sad. But na yung mga butangan dili wala na makita kay murag na wala na ma-consider ba. Na ang economic sa nasud napiktuhan jud pag-ayo niya ang mga trabahante lisod gyud yung panahon na. Pareha na to. Wala man ta sa probinsya. Wala pa ta sa probinsya, yan na tayuta, nagtanom na taron. Di ba? Nanagko na tong tanom. Wala na mo si duwa na yung cellphone, Mobile Legend, sa pa na yung kalingawan diya kay tuwa ta sa uma. Malingaw na ta magtan-og gardening. Problema ni sa to igawa siminto. Nya nagambang ra ta wa tay atua ba. So, murag kayo ko nga lisod. Mo to nangita og passage ba. Naningon siya bulahan ang tao nga na mag-antos sa pagsuway kay siya makabaro gayud kung siya natistingan. Di ba? Pagsugod pa ninyo da anak, pag eskwela ninyo, di ba? Ikuad mo lagi mo yung mga mga quizzes ba. Ora man na sa trial ko sa teacher, gitistingan ba. Oo, kamao mamo ani ana say maglaboratory mo. Nya una pa mag-exam yung teacher para pag-test kung nakaibaw bagyo mo sa iyang itudlo. Mao sa nagibuhat sa Ginoo diri kung siya he will receive the crown of life that God has madawat kun nimo ang gisaad sa Ginoo. So, may daghang gisaad ang Ginoo diri nato. Crown of life ang ingon niya. To those who love Him. Kaya di magyug mo atras kung nagugma ka sa Ginoo, di ba? Stand still yuga. Whatever happens, bisag unsa pa na may tambo riya imong giatubang, bisag unsa pa nang sitwasyon na kadi ang murag nagkalisod ka, pareha na to karong sitwasyon na magpabiling niya puntang magbarog, no? So, mao na murag nag-uol ko, magunahon na kay sa 6 months pa lang daan na stress na ko, nabalaka, nag-uol, which is gidili gid Ginoo kay that sign of kanang wa gi kay salig niya. Extending another 1 year, I don't know what happened. Kasi may tabo pa. Another 1 year. Kulba. Watakibaw, sakyan sa mga local units. Kung saan na pag-implement pagkuhan.
Kung inaaning sitwasyon na, wa tayong himo. Unsa na malay atong mabuhat ka? Aning sitwasyon na. Unsa may mahimo sa itong kagalingon. We are waiting for the miracles na ihatag sa Ginoo. We are waiting for the divine intervention na atong ipangaya sa iya. But yet, wala pa gid sa mitabo. Pero ingon man siya. Bulahan daw ang tao na magantos ubos sa pagsuway kay siya makabaro gayon kung siya testing na niya maiyaha ang mga butang naggisaad sa Ginoo. O may gingon. Stand still ta. Kasi mahimo ani. Maningon na to nga atong ihatag kanunay ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Ato lang pong iampo nga nadungog niya ang atong nga pag-ampo pangayupo dito niya. We've been praying, we've been asking, we've been talking to God ever since, no? Istorya ta niya, we are kanang ihatag na tong atong mga yango, ang atong mga problema, ihatag na tong atong mga concerns na to niya. Pero maamagingon lang, God has it on timing. Na siguro yung timing. Mas stress na magunaon na, kuutang lughan, di ta ma-fail ta sa atong expectation. But only God knows. Malingon niya. I hope nakakaton mo ani. Lisod kayo ang panahon karon, i-extend sa 1 year, 1.5 years na, may tabuan na. 6 months is very long na already. Daghan na nira. Pila to gingon 27 million. I don't know pila figure, pila to ka million na lang i-mention. Mawalay trabaho. How much more ana? Ang ubang kompanya ni survive, na uban survive sa until December. And another how many months? Another pila 9 months? Masa may tabo. Ano na yung ginoon na pag-ayo. Pero we don't know. Only God knows. Ako rin yung surrender sa Ginoo. So mo na. Katunin ninyo. Dapat kanon na yung prayer for sa Ginoo. Ayaw mo palulong na inyong gitanaw mga gadgets duwa ninyo. We are facing the real battle now. We are facing a real problem. Kaya ako tang ginoon na after 16 nanay palusot ang gobyerno nga we will back to work whatever it happens. We are third world country. Pero ambot unsa nga pamaagi ang ubang nasod gipadayon man kay di man na mawa ang coronavirus naa magina. Unsa may buhaton no patio ning mga tao? Mamatay ang tao dili sa coronavirus. Ang kamatayan sa tao way kaon. Di ba? Ang kamatayan sa tao nay sakit di ka tug ospital madlok na coronavirus dito. Kabantay mo daghang kinang matay nga nasa balay. Tungod kay mahadlok sila mo adto. Nya kung naa mga nasa capacity lang nga i-receive nila kay nasi nag-allocate para sa COVID patient. So mao na murag challenging ka nga sitwasyon. For the last 6 months daghan na nira, daghang way trabaho. How much more another 1 year? Until September next year, 2021. So murag we are missing 1.5 years atong life. We are not exercising anything except sa mga tao nga nabisi ng panahon na naa kay trabaho. They are so lucky. Dapat kuan sila kanang mapasalamaton sila sa Ginoo na sa trabaho. Di sila magreklamo nga, uy, kapoy kay sakay, gugukod. Angay sila mong ipay, nga trabaho. Kita, wala trabaho, pareha na ko, ako'y trabaho. Malipay, angay pang malipay ang uban naa sila income, naa sila sana negosyo or naa sila source na makapalit sila pagkaon, makatigom pa sila gamay, or maka-enjoy pa sila sa life. Kita, stressful kaya tong life tungod kanining sitwasyon na karon. So hopefully God will answer our prayer. Kiningon man siya. We are standing and we are listening and we are waiting sa iyang plano sa tong kinabuhi. We don't know when. Sa iyang plano, lahi magistong plano.